Nasukot tong gaon ha. Iyon tong gaon na og sina-sinahon man ka. Iyon sabilat. Mamandig mo sina ka. Ikaw mo di kibalo mo ka. Kano naman nang og karon mga kasiaw, miabot ako sa Pinoy ana ni biyahe ni Kuya Jay. Muni siya ako ang partner gyud mga kasiaw. Ugasa mo ang mga lakaw. Ako aning gianhi siya ni kay dugay-dugay na po kung wala ka anhe. Medyo na busy mo kuni siya kay siya po yung mga trabaho para siya po may busy. Sulayo na ako ni. 널 보는 순간 이해가 됐어 매번 야야야야야 Puta ko. Parang ilaha. Asa ka nero. Kuya Jay! Kuya Jay! Arado, unsa man ning tawha din eh. Ay. Ate, patsada na dyan iyang dragon fruit farm oh. Niyahang gika lingawan niya po di ayhan eh. Bantog kay wala na ni ka bisita sa balay. Oh, di ara po ni iyahang gi kuan oh. Gama nga pukot para sudlanan og manok buluhion ba para pangbaligya mga kaber padaghanon muna iyang gi trabaho de oh kugihan kay niya ako ang barkada mga kasiyaw yung partner gikutay na niya muna iyang ko dragon fruit maayo din nagmatoy pa din itong unang nahianhi ko kamo din ni giingon niya mga kasiyaw ning iyahang kuan floringanan din iyang giingon una iyang gikabisihan din ni gastaro okay kay ang dragon fruitan sada po pero paring sagbot tag asto mas dragon fruit labaw ni sagbot ang dragon fruit. Kuya Jay, gaun sa magkana? Ano ni kana? Karon pa ko kabot. Gani yara ko sinampit nimo. Mati patsada bi din imong dragon fruit ana eh. Nakuha na biya. Daghan ang pagka ligid aning talaod nimo. Tagayon niyo kung usahan kay kamong traktaran. Tubang duso-duso ba? Duso-duso tong kanan og plastic. Naghanon kay og kaplatan ka basta kaya kay reserva. Ari ako ang tutuntutan sulupas kang manang. Og ako ang likagraba muni duk. Duk-dukon. Nimo. Mo din imong gikabisihan? Tao na wala man tay ikapalit og graba di. Kuha ta graba. Lain pa Naman ako. tay ikaw galingong kuha, naman tay ikaw galingong crusher. Na ako'y gamayng nabantayan nimo. Unsa ba? Lami man kayo og kalo lagi taron. Mura mag si Isabel Ortiga. Idol kina ko na. Kabalo gid kang paborito kina ko na si Isabel Ortiga. Idol kina ko na. Hello, ay shout out to Isabel Ortiga, idol. Idol din si Isabel Ortiga bantog kay gakalo og Sang Isabel Ortiga nga. napay medyo lasos anang kilid sa kalo gid Yan ay buenas ni. Sana tungod anay kaluan ay mapansin kong Isabel Ortiga wa gani. Yeah. Imo po ning baka. Oh, buyag. Yang lapit. On pa na eh. Sada biya. Bulan kapin pa rin ko na eh. Lapit ato ning ko. 78. Yeah. Bulan kapin. December 28. Kaning Natao dili nanate kay natao ba nanate. unya kuan kaning isa may ngalan pura na nimo. Ano imong nate? Kan nate ba? Ingalan ako nagsigamay. Gamay? Unya og muda ko na ha. Aos mo na. Dako na ngalan. Ako na po.
Ya kaning imong kaning inahan sa may ngalan na. Ano si Bunding? Bunding Oh, Bunding. kapatsada ka ngalan. Bunding ngalan na kay Na day po day kay mga binuhi day po mga baka po day. Oh, kaning mga kwanta anak ka Bunding pa. Kini ang gaboy ano sa una si Bunding. Atong inahan ano ba? Inahan ano dito dito. Uli, dire sa mo aning nati man sa una. Oh, gamay po siya sa una. Karon, ano Gutom na yan, okay mo tilap anang ko no? Uhaw. Og uhaw? Oh, tilap oh. Na. Tarat man ay kung tiil kay may kligo. Uyo. Ga kuan ko, nga. Duk-duk og bato manang. Imbisita po ko diri nimo kay dugay na putang wala ka. Oh, Kuya, kunya. Ya puya ko ang lakaw lagi po gani ha. bisi ko ni Buka. Kuan, ga crusher ko ba kay. Na, kit ano mo ring kana na, kapit mo. Yapit na ko. Kuan, Oh, mansyon. yapit na akong mansyon nimo. Siya kanang mushroom house ba, kung saan mushroom. Kaya ni kay kuan. Kung bodyguard mo. Oh, si kuan eh si Max na eh. Max. Ay, Max. Tawag si Max. Ya. Kuan ko aring. Crusher, pala yung crusher dire guys. Ah, inani ni guys. Crusher. Crusher. Duk machine. Kana mo ni dukdukon. Kini, Tabangan naman kana nako ron na. ay kana dako Kuan. kalipay na ko na. Kini guys, kabalo mo kung say tawag ani. Kung karon di ba uso man ang mga face mask karon. Kilid mo na sa galon, imong gipakas. Oh, dayon na gitawag og face shield. Oh. Kini siya mo na siya gitawag og egg shield. Egg shield. Oh. Okay. Oo, kay Atong- inigdok-dok atong- imong piktan imuhang itlog ana. Kung duk ko piktan puhunan Malisod kayo. Mura Oh, ba ni dali mo na muna ning puhunan Mura ba ni ni piktan. kalignan pagtubo. Oh. Malisod niya magpiktan unya una Atong- una na niya atong magkatulog. kuwan ba, atong scrambled egg. Ay balo buka kung sa Bisayag scrambled egg. Wala ko kay balo ana. Wag ba na sa haday? Oh. Pero akong nasabtang Bisaya nga kuan ug katupang gisulod og silopin na nasagol ba? Sagol. Nasagol. Ano bang explainan? Nay istorya sa una. Kanang kuan ba? Kanang tripulante sa barko ba, ilunggo sa pantalan. Oh. Unya na ay tindira didto nga taga-ani ko dapat diluan ka na. Wala pud ko mag kuan ra pud ba? Wala pud ko mag eskwela pud taon ba kay naging pobre. Di, Pare na to, pobre. Oh, nanarbaho. Pare na to, pobre nga yamot. Nanarbaho dito sa kananan sa kanang pantalan. Kanang helper ba? Servidora. Terus karon kong tripulante sa barko kay Dunggo, ni anak siya nga. Day, order kong scrambled egg, day. Di ang tindira na asa nga, lah, scrambled egg, sir. Unsa na scrambled egg, sir? Unsa Bisaya ana, sir? Sus kay agkatong kon kay utrom pud wala kabalo. Wa po kay balo tungga tindira. Oh, dili katong ga order. Katong ka order. Oh, in English og scrambled egg wala si hanap ko say Bisaya ng scrambled egg. Naratol man siya di ana siya nga kanang kon ba kanang itlog nga kon ba kanang itlog nga. Unsa ba scrambled egg ha? Ana siya. Kanang itlog nga kon ba kanang itlog nga ugay-ugayon. Itlog. Ano Bisaya og scrambled egg? Itlog nga ugay-ugayon. Kabu ang punong lakaw. Napariya na atong Sama. napariya na atong kuan katong ako ang barkada po sa Cebu ba. Ah. Kuan pod kana lagi pong taga probinsya mo pay pag-adtong Cebu. Taga-skior. Taga Sikihor. Ah. Amigo, murag hari dapit sa Nuwana. Oh. Ato siya dito. Na siya ay dagang kwarta kay gipabalunan sa siyang mama kay Ay kwartaan to. dili Ano rin maligya og kuan saging nga binugha nga kahoy. Kay mo ato siya sa siyang magulang nga marang-arang na pamuyo sa Cebu ba. Oh. Yung pagdunggo niya sa pantalan, gutom ang kaayo. Dunggo ng barko, sakay siya og light shipping. Oh. Ya, gutom ang kaayo. So, sa terminal na, ginikalan anan. Oh, gina. Terminal. Wa man sa kibalo po kung siya ordiron. Ayun. Gutom na siya kayo, di. Sunod naman siya itong mga tao na nagpila pong i-order. Ah. Ingon tong gauna niya, gasunod siya ng talay, ingon og ordera ko aning kuan kaning paklay. Sa serve. Asina po siya order og paklay. Bye. Oh, di. Iyon po tong kuan, iyon pag itong order og apili unyag
usa ka grande. Di. Sina pud siya nga, usa ka grande pud ako ah. San Miguel po. San Miguel. Oh. Sina pud siya. Wa man siya kuan. Wala na. Way hanaw man siya ug unsa gi iyang buhaton. Oh, so bakit ako piko. Oh, di. Katong gauna niya, lingi kay kung sa orderon, musunod man siya. Oh. Yung tong gauna og order ko sunod og musunod karon, magubot gini raw nga tong gauna. Ingon tong gauna niya og pagkapini unyag astre. Ingon po siya order po og astre, di nasukot tong gauna. Ingon tong gauna og sinasinahon man ka? Ingon siya bulat. Mamandig mo sina ka, ikaw mo di kibolo mo ka og astre. Kano naman ng astre? Ilang ko sa astre. Wa man kay pulo sa astre. Iya sinaram ginamon siya kay na po siya kabayan. Wala nakatawa na naman tong gauna kay ingon gud og ikaw ra mo kay bolo mo ka og astre. Gilat kuya o dyan eh. Kay ilom na nangatawa na naman. Nawa siya kay bolo nga astre para ito sigarilyo di ay nang samtang inom-inom. Oh. Kabuang lakaw kanin laging Ignorante. maignorante lagi punta. Sunod, ay gid ko order og astre. Di gibayad tig pasagag order ka astre kay Suko pa. suko pa. Sa pagtuon nimo, ikaw rin mo kag astre? Oh, sabi pagtuon mo, ikaw ra kibol mo kog astre? Bilat imbis ikalasuko tong gauna niya, wala dyan masuko. Nagkatawa na naman. Insig yawa kuyaw ning Ito na, tawo. kamalay na to. nga. Nagkamalay na. Nga, yawa kuyaw ning tawha kay mukha og astre. Ug mukha og balbal tong bata sa una. Oh. Mas kuyaw na mukha og astre. Mas kuyaw na kay mukha og astre. Oh, nya kato ng astre nga katong tuod og tugas na gahi pagkasa. Gahe. Og makatong astre nga marmol. Matipak gani nang ipon. Tigpod gani. Kung karon mga kasiaw, ako ang partner nga dukdok lagi aning igama na niya nga graba. Yung tabangan po naman ako kay pagkada ni. Siya tigdulok-dok, ako mo'y tiglipos. Kira naman kasiaw. Ako naman ang ikatabang niya ne. So, ang part oh. Mga kasiaw ug mga koys. Yan, so ako dako ay pasalamat gyud nga naabot na itong partner ng adlaw kay gawas nga natabangan kog hipos murag na wala pong kalaay kay may gani bimingawa kay ganiya. So sorry ako usara matay maalaan kog buang. Wa may mutubag. Iyang istorya, iyang Akong tubag. tubag. Kanya kay ini atong dagway mo bagtamo daan mo nang alaan kog buang. Pero bitaw guys, salamat kayo sa pagtanaw ning actually kini nga video karon o ga-expect nga ga-vlog nini siya pag-abot. Dali pera pud ko kay mura og nalingaw na pud mi sa among gibuhat ng adlaw. So ano siya guys, dagan kayong salamat mga koys, mga kasiaw diha sa inyong pagtanaw. Labi na gud sa mga nag-subscribe sa iyang channel. Wala po ka-subscribe sa ko upload, guys palihog kung subscribe sa ko ang channel. Diyahin ni Kuya Jay, akong ipakita diha dayong mo lang ibutang ang link sa baba. So karon dili lang sa mi mag-shoutout kay taas na kaayo. Sige lang kay Pohon magbuhat man siya video nga lon-lon mag shoutout. So katong tanan nga nag-request nga magpa-shoutout, Purot na wala lang tanan. Giandam na, gi-ready na ang video para shoutout. Sa mga gusto magpahabol, just leave a comment sa below. comment section guys kay para ma-appeal mo sa iyong shoutout. So karon guys, amo sa ning kuan. Bali promotion time sa ni. So akong gihanyo tanan nga mga nakakita ni nga video nga ipalihog sa suporta sa among main nga channel. So kami duha guys, nami tagsa-tagsa ka mga YouTube channel. Probinsyanong Siaw, Biyahe Biyahe ni ni Kuya Kuya J. J. Nami main channel, common channel. Secure Episodes. So ang link nasa baba. Kung nalingaw mo aning mga kabuang na mo aning nga video, mas malingaw pud mo ato. So suporta palihog, salamat kayo. Dayon, dagan po kayo nga gusto pong suportaan ang amo ang mga very supportive pod nga mga amigo, mga friends, grabe. Grabe kadako po nga support naghatag sa amo So, actually kabalo may nga daghan mong support pero kini sila usa kon pa ibang level gid ang support naghatag ba. So please subscribe DJ Anitot. DJ Anitot all the way from Singapore. Yang link nagyapon sa description box. Tapos Princess Lynn Vlog. Nagyapon sa description box ang iyang kuan, ang iyang link. Tapos sa mga bata diha nga kanang or sa mga dunay anak diha nga gusto mo makita og kanang educational nga mga videos para sa mga bata bitaw. Sa mga kanang gagmay pagod nga bata, please like and subscribe Marian Amelia.
Nagyapon sa baba. Marian Emilia guys, di mo magmahay ani, grabe. Although Tagalog siya, pero sigurado sa iyong mga bata mag-enjoy mga Daghan bata. mong makatunan Daghan kung mong bata. katunan. Oo. Marami kayong matutunan. Di ba kung Tagalog. Tagalog mo tayo, basta kayo mo pala sila, Tagalog mo Tagalog. O isa pa, ka-friend po namo all the way from Leyte, pero nasa karon sa Qatar. Sa Mira nako. Ay. Sa mga wala pa ka subscribe ni Samira, guys, please subscribe po sa channel. Og sa among mga kababayan nga taga Siquijor nga very supportive na mo please support po guys. Tony Saliot. Dai, lagyan po sa description box ang iyang link. Ay, Tonton. Tony Saliot. To Julian Atay of Malaysia. Tapos Ate Sani Ingito From Norway. Yan. Hello Ate San, kay Ate Sani kanang ilang balay. San, hello. Balim pa ka-ice ng inyong kuante, kanang inyong lugar ba? Balim pa ka-ice, di ta magsubo og magpalit og isda, pwede giloklok anong tugkalan kay kanang ice gaaslay pagkadagan kayo. Dali mo niya og ka balding ice te. Baling ice yata gikan Muli ka sa te, sa Norway. Padalhay mo niya og kanang unsay tawag ana? Manay gitawag og slobong. Dalay mo niya og pasalubong nga ice. Gikan sa Norway. Bahala gamay ra gud. At least na may remembrance nga gikan sa Norway. Pwede ba na ice? Sobra po mo sa malumoy ni abot. Tapos napa isa among kababayan gyapon taga Siquijor gyapon. Si Yods Marks or si Joy. Ayan. So that's all. Sa mga gusto magpa-promote, guys, bisan to og dili pa misikat pero syempre asa man na padong, di ba? Pagkasikat man gina mga kasiyaw, adto gini. Bitaw guys, dili may sikat guys, pero doon na may mga friends nga mga sikat. Secure Viners. Secure Biners. Secure Viners, grabe. Muna The best ihatag niya. na mog suporta gid guys sa mo ang Yes. tagsa-tagsa ka channel. Ang Secure Viners, grabe. Ang Secure Viners guys, grabe kabuutan ng mga tao. So ano siya guys, dito na nako tas on, dagan kayong salamat o God bless you all.